Usa ka classroom sa Buhisan Elementary School ang ginganlan og pink room. Lakip gani ang CR tungod sa kulor nini nga makaparelax kuno sa utok ug ang nagkalain-lain usab nga mga duaan nga mao'y naghimo nini nga usa ka child-friendly classroom. Atong ila-ilahon ang magtutudlo nga nagmugna niini. Tinagi ni report. Ako si Mrs. Lilani Saladaga Tumamak. Okay, nagpuyo ko sa Sitio Manga, Punta Princesa, Cebu City. I am 57 years old. Nagtudlo ko since 1991. Ang pink, sir, ako ning nasunod sa akong foster parents nga si Mrs. Lolita Cuyos, Noel Cuyos, teacher sa Bisdak Elementary School. Pag-retire niya, ang tanan niyang gamit gihatag niya nako, ako'y nisunod. So gidaan ako dire kun unsay color niya, maura say akong ginusunod kay ang trabaho nako sa una as working student, pag-college nako, tig-pintal, tig-limpyo sa iyang room, tig-suwat sa para sa iyang iklase. Mao na ako nakatunan niya. Nganong pink ako na-come up kay kung na kay mga problema gani sir, ma-relieve ra ka. Murag kanang mawagtang ba? Mawagtang nimo dila kay green rag yung color nimo kay ang sa green color ang imong mata. So ang kanin pink color sa imong mind. Bali ang kun na kay mental ailment ang pink nga kuan color mao ra gyud imong maka-relieve. Ako ray nag-mix usa ka galon nga white, usa sad ka galon nga red. Mao nang fuchsia pink ang labas. Ako ra nya ako'y na mental kay maikog man kog mo sugo sa mga parent. Igor ako nangay nila donation kung kinsay makahatag na kog pintal. Ang crack nako akong gipa-drawingan akong mga butterflies ug flowers nga droplets nga murag kadina di amor siya sir para makover niya ang bitak-bitak kay pagsud sa mga bata ato nga time mahadlok sila sir musud kay basing kunog mahugno among classroom. This is my CR. Di ay nagay kuan putahan. Pwede na mo may diri. Nga ako ni siya hindi pa drawingan pag kuan na pag earthquake katong 7.5 sa 7.2 sa Bohol. Ang kaning stuffed toys, mas ganahan ko kong mga stuffed toys para sa akong mga bata. Unya, ako ning gipamalit ukay-ukay. Naitag 350, 200, 100. Makalingaw na. Oh, makalingaw na kayo. Ganahan ko ukay-ukay, sir. Mao gyud na akong kanang passion ukay-ukay. Ang kaning mga bata, sir, ako yung gi-required ang mga mama nga pwede ba pabawnon ninyo inyong mga anak kay para inig kaudto dili na pagawa mo gawas arira sa classroom kay gusto sila mo duwa maka duwa man sila sa mga staff toys or uban pa na kung mga duwaan o mas safe kay kung mo gawas sir mostly kung mo gawas magdagandagan nya inigbalik sa classroom sir purti ng singuta. Ako si Crystal May Mahilom. Nindot ganahan man ko kay kuan mama na kong favorite color. Thank you for the glow and thank you for the joy. Thank you for the love you gave to me. I'm glowing inside with your love shine through. Thank you for everything